problema bahin ni sa kumbana nga sobra ka kuripot ba, tihi ka lagi. Ug kun nganong nakaproblema ko, ingon man gud ini ang mga panghitabo. Crazy for feeling so blue. mangingon gini siya. Ganahan gini siya. Ay, naabot na dining paraw. Ay. Yan na, nanay, bugas na yun. Oh, may kanidool na ka diha. Di na lang ta mo transcord, kanidool naman ka. Di na lang. Sige, padayon. Adi lang ta. Paglungang na tayo. Ha? Harap niyo ito na ta. Unsa din yung bugas sa imong gipalit dong? Kalagom ani. Mas lagom pa man si mong itlog. Pida, no? Nga ka na magiging itlog taon. Bili pa man taon kayo. Nga maura ba na, ha? Bugas na, pero lagom-lagom na na. Tagpilahon mo sa din bugas sa imong gipalit, kato ning tag 20. Di ay! Di mo biligyan tag 20 ron. Wala mo biligyan na tag 20, atik-atik na ba? Si Bangag, di mo kaon sa 20. Tagpilahon lagi ning kilo. 35! Hala, uy, ginoo ko, uy. Nain lang na rin, tag 35. Save ta ba? Barato na kayo, no? Barato lagi, pero grabe naman sa kasiloy. Uy, maguwang naman yung gamay sa tahop. Importante yung kasi ito ba? Save ba, save, ha? May kawalit mo sa tagsudan ba? Rawara. Unya, nagpalit na kag para sudan. Oh, na. Unsa man sudan na imong gipalit? Ako, kaning buwad rin taon. Nako mo tay buwad dong. Wala ka magpalit bisag usa lang ka kilong baboy di ay umanok baron. Aha, ay sus, bahal kay baboy eh. Murag duwi ang baboy yung ang manok. Pulos, mahal. Ano ko ni mo siloy eh. Baka kabantay? Ha? Huwag ko bantay nga unsa. Siga na kay tag mga mata. Tungod sa pagkinaon na to anang buwad nga pulos parat. Ay. Na ikaw, panamin dagod tanawan ang naong mo. Mura ka nagzumbing na pas mo. Sige lang, murag sa ito membro sa mga dahangs. Miyembro sa dahangs? Hilom diha, oy. Ikaw ba? Ayaw palabi anay mong pagkainot in town. Uy, karang imong pagkatihik, gasto-gasto pag may time. Kaya nga nung dede, ha? Sa'yo pa rin atong game mo nga magdagino taon ta. Wala ba tayo tinigon, ha? Kung maningilan ng lawat sa today, mangayo nagbahin ba? O sabay ato taong ika, pa-hospital taon. Ay di man sa ingon ana, ang ako ba nga di sa tapalabi. Uy, kay halos na lang sad pulos buwad atong sudan. Di na lang ita mga og baboy og manok ani bisag kausa lang susak simana. Grabe na sad kaayo taong kasiluy uy. Oy, sos daon sa. Dunay sobra nga dili man, wa man tayo magdigino tani bawo biya ka pilis will do na to. Aw bahala Dunay ka. sobra, okay palitan na. Hala. Mao man gani nga permi na lang ingon ineng imong ipakaon ako siloy. Kung ingon ini na lang ay mas may tingay magbuwag-buwag ta oy. Adto ko puyos amo kay makakaon pa kog bisayang manok didto. Dinhe, imbes magsaligta nga may moabot nga sweldo ug may ikapalit og lami ang pagkaon. Asa ba tong pagkauna nga wa man dyan mo? Day, agwan sila ta diri oy, porbida. Kay bawo biya sa taon ka, di magdadato. Nambot lang nimo. Hala, ihurot nagkaon kanang imong gihandam da hutda nagkaon. Hutda gina ha. Daily ni. Nagunsa ka dia siloy? Ako aday kining gatasi taon ko na kung brief na yun ay buslot gamay akong tapakan. Bugto sa garter taon mo nang akong giitay. Inuo ko in town. Pagpalit in tawag bag-uloy. Uy, naunsa naman in town ka. Palit Ay, dito. antos mga ng brief nga wanay garter. Ato di ko sa Pimart day kay sulbad bag crazy Kring. Sige, pagpalit. Di ka mauwa mo sulob ang imong brief nga wanay garter. Basi niya hinuon og magpangita ka ng imong itlog ha kay natagak na na. Pagida. Pagpalit itog brief, lakaw. Hilig na bagay kag short. Unya, ingon anang imong brief kabati ana. Basi kinigyaka nimo musiki lang tumoy nimo. Matagak ng duhak itlog nimo. Unsaon na lang na. Day. Oh, Marie. Unsa man mare? Ay, sudan, Marie. Ay, Naglitsyon man gud mig gahapon, Marie. Unya, naa may sobra, akong gipaksiw. Unya, gihatdan ka na ako. hala, salamat taon kay Mari. Uy, dugaya na gid akong wa katilaw ani mga sudana, Mari. Ha? Nga naman. Ay, wa man gud may palit-palit og baboy gud hasta manok, Mari. Unsa raman da inyong sudan, Pirmi, Marie? Buwad na gid taon pero may Mari. Og dili buwad hipon. Oh, grabe sa... Lagi, uy, unsaon tihik man kana akong bana, Mari, uy. Pero grabe sa bari, uy. Dili na ikaw ang mamalit o mangumpra para sa inyong konsumo. Na, wag na mahitabo nga ako'y nangumpra, Mari. Uy, sulting imong bana.
nga magbabo sa mo panagsa. Ambot, na kumbana. Pero tigyong tihika. Ambot lagi sa na nga matay anang tawhana. Mari, Day, kanang, na day, nakapalit ko brief. Walang kong palit panty, hindi naman kamabante. Mo ba? Mo na magipalit. Amo ni day. Pila ka buki magipalit, Loy? Doon na ka dosina, day. Doktor si Daghana, God. Oo, sabi na yan. Pusla ng palita. Dagano na to. Milagro. Tagpilahon ang brief. At kuha na kanang, tag 2.15. Pila? 2.15. Baratuha man. Di makapalit, ana. Sa carbon, ukay-ukay. Ginoo ko. Ukay-ukay din, ha? Muna na barato. Ginoo ko ni mo si Loy. Pagpalit ang tawag pag-uin tao, Loy. Uy! Naunsa mo ka. Wita ka malang may barato. Unya, ukay-ukay man na. Si Bakurog ang tag-iyana na ikagid na ikurikong. Ay, naunsa mo ta ko. Tumuo mo ka na. Ha? Labalan na ito. Butang ito ginit. Sa lubon na yun. Buti mo si Loy. Bahala ka na sa kinabuhi mo, eh. Kinsa bitong itlog kagiron. Kakidor. Pre, si Parin si Loyo. Siya man ang naglakaw, no? Awa. Tuuda, tau ka, pre. Papita, dali. Pre, si Loy, pre! Oy, wapit eh! Dali, pre! Kamura! Oh, kami eh! Hapit sa kanil, pre! Dali, pre! Ay, sos, machinchay na mo, ha? Awa pa, magkukukain no, gusto. Basta lang to, man ka. Gamay lang, good. Hoy mo niyo. Awa na, di na ako minom, pre. Paas na sa kuha na, Ha? pre. Nga mo? Ang sabi ka, pre. Pre, siloy. Tagsalan ni. Dili man niya anak pirmita. Sige, kuhanin mo sa kaputilya. Ay, kapalaka. Kami rin bahala ni. Okay, pre. Respektaran na tamo, ha, kay Elison kayo, manluoy niya saan mo. Ayan, baby. Naisumsuman diha. Ay, over, ikaw. Naikog mo sa tanin nyo. Ayaw matay katampo. Basta lang mo naman ka na katampo, pre. Ay, ako na. Kaya natay daghang mainom. Dagatang isumsuman. Anay dagan, no? Kumbati niya, pre. Usap. Sige, pre. Awag ko saan, ha? Kini, libre. Oh. Mayo da, nindot ni da. Ay, sumsuman diha, pre. Sumsum ko. Sumsum ko ni, pre. Sumsum ko ni. Di mo kagikan, pre. Tugikan sa Amdawi, pre. Mandawi? Kaya naman tayo trabaho dito sa mong manager. Ang lambay, trabaho man. Aw. Wadi ka mag-boss. Di, ang boss naman, magbas. Magbas? Walang, pre. Lakaw. Lakaw ra kagikas mandawi, pre. Okay naman, pre. Lakaw naman. Kalayo ato. Anda na, pre. Doon na kayo para na ako na, pre. Uy, ano ang ka magsakay nga na may daghang jeep diha, pre? Nugol kay plite, pre. Noon sayang. Ha? Ako ning tigumon. Unso. Liban ako, pre. Liban ko nimo. Ako sa pre, tanda na kong bilib, pre. Hurot yun. Porbida sa karaan naman kayo mong style, eh. Di kaya amin mo, layo kay tumandawi, pre. Bisang gani o kanang gikanig mabulo, layo pa rin ganyan, mandawi pa. Layo to, sa motong mandawi, pati layo awi. Katulay. Depende rin na, pre. Depende. Time lang ko, pre. Ngano ba na, pre? Ang unsa, pre. Pangutkot yaw, eh. Oh, gano'n ka, pre, ha? Sige, makapangawat ng lumbugan, pre. Katol kayo sa makikibada, katol kayo. Pre, nagkupot mo ko sa duha ka botilya. Ikaw tro ko sa kumpot. Hindi ko, mahala ka diyo, eh. Katol kayo. Gano'n? Ngano nangatol ba na, pre? Bago ko, pre. Brave na ko, pre ba? Bago na, eh. Bago, mauna nangatol. Bago. Bago makana. Nga, mangatol di ay. Palit ko sa yako-yakoan. Ay, Yako. bungot sa ito'y. Okay ng brief pa, pre. Taon, pre. Uy. Pero bisa pa ka nang basi na humigas, we. Ili-ili na ko, bay, pinro, tanawa. Nasa kayo na Bay, humigas. tabunan mas tapay ko. Humigas, magkanda ka ni humigas. Grabe sa di mo, pre, oy. Imom ko nagidukdok sa maayo ng imong ang humigas. Naglagot ka niya na imom nagidukdok Kita ba di maglagot, ha? Kanda ka ning humigas, ha? Ako sudan ka na pamao, buwad ra. Siya, ay, pakpak mayo kong itlog. Itlog iya, ha? Bungian ko rin mag-asabi. Sige. Bungian ko ning ipon. Tagay, pre. Punay na ako pa rin sulay, pre. Punay na. Puro tayong biro. Punay, pre. Salamat! Milagro man.
Dugay mang ni uli. Ako anday, ipapit ko ng predict ko yung taon kay nagiam na ko silang nagiinom taon. Sa ato pa nakainom day karon. Oh, gamay na. Gamay, murag nahiyong naman ang mata ni mo. Doon na yung day. Daan lagi, pero mas grabe ron, kaya nakainom ka. Gamay lagi akong inom day. 5 kutilya eh. Tiyan mo na, gigamihan ka ng 5 kutilya. Beda. Mingo na baya ka nga, di na ka mo inom. Kaya imong igastos inom, imo na lang itigom. Ay, wala ko yung utsag na to. Kaya nga naman, libre. Libre day, libre kayo. Libre man. May utsag eh. Mo dahil niinom kag maayo kay libre, wa kay gasto. Oo, day. Wa ka mauwaw ana. Ha? Nga unsa day? Nga niinom ka dito, pero wa ka ni tampo, bisag ayos na lang unta. Ano sila? Ayaw na lang. Ay, lagtampo, pre. Di wala lang ko tampo. Siloy, wa na ko kasabot. Angay ba kong malipay, kay dili kay kamo inom, pero angay ba kong mauwaw, kay ni apil kas inom, pero wa jud kay gitampo. Dahil linigaw. Dahil ngita ka na ko? Oh, kay nagkita din ni manang ni mo Sylvia dito sa mall ba? Oo nga. Naghisgot mo to siya reunion? Ha? Mag-reunion kuno tadong sa imong pamilya ba? Side ni mo ba? Dong, daghana na ninyo dong sa? Pinagani mo kabuok pa nagsuon? 13. Ako mo ikalima, 13 may. Daghana ninyo sa? Ganto sa mo nakita ang manang. Ganinang buntag dito small. Sige day. Nambong ta na kay Dugan. Kita sa akong igsoon. Unya, ang kunay ra ba kunog pagkaon? Unsa may ang kanang ang kuno na to? Moang kung taglechon? Suko ka? Kuyawan ka. Siya ako, litson ko taon. Litson sa imong ilong. Nangutana ramang ko. Unsa gani imong iandam para sa atua ba sa itong bahin? Na may buwan sila mabiki ba? Kato lang buwan sila mabiki. Palitag 5 kilong buwan sila mabiki. Hanggaw. Pakauwaw ka lang. Ha? Siya pakauwaw? Ha? Magpalit ag buwet? Pakyaw tag buwan? Paitano niya, magpakyaw sa tagsakyanan ani dong. Adi, pakyaw ang taon. Ako sa may to sakyan di ay. Manghit siya ta? Nga nang manghitch pa man ta do, nga maka-afford man tang mag-abang ta. Ay sos, gasto kayo. Ang akong iabang, ipuno lang nagpalit sudan. Maragdigin niyo maayo mong kalaki kasi loy, ambot lang gid ani eh. O sabi day maayo anak taon. Dili maayong mo apil-apil ta sa inyong reunion. Kung ingon ani man lang gani. Di ba na mga isuon man ako, kinanglan nga mo apil ko anak. Aw ikaw apil ka, kay isuon man ka, pero ako di ko maapil. Ano yung apil ka? Apil ka, kung kasawa mo kitingan. Dili ko gustong mauwawan si Loy. Dili ko gustong mamahimong makaluluoy ang atong mga anak. Di nimo kuhaan og maayong sakyanan, pahitsyo nimo. Daghan kay ta, maigo ka tag manghitch ta. Dili si Loy ha, ako'y mauwaw sa imong mga igsuon. Kung gusto ka hala, ikaw kuyog dito, ikaw ra kusa. Kamis mga bata, anhi ramis bay. Day! Mo na akong problema kung unsaon nila kakumbana nga bisan sa ilang reunion magtinihik lang ihapon. Mao nga dili ko mo kuyog sa ilang reunion. Unsaon ko na akong bana nga sobra man jud kay katihik, grabe ka kuripot. Unsay angay na akong buhaton ni akong bana? Unsa man og kamo ang pasultihon? Lenny. Vilma! Yayoy Bagyo! Wilma lagi ya. Wilma! Yayoy Bagyo sa Tuburan o Langgo. Good morning! Good morning! Kamusta mo tanan diha? Kamusta man siya makaila, oy? Pao dong sa mga bagyo dito dong. Yung bagyo na day, ingon siya na anong naamay bagyo yung basa niya yawa. Apil. Ato sang si Kuan sad ang si Abi. Si Lito Kutamura, silingan man sila. Kutamura pamilya, Bagyo pamili, Pungasi pamili na po dagan diha. Day, daghan kay Pungasi. Nya pangumustahon po nato ang
ato ang mga kaigsunan sa Kabisayan og Mindanao. Thank you kayo. Ate Jen, ikaw. Magpasalamat ta sa mga mama nga palayong yung nipalit sa Don Pepe Tablia kay taas ang energy. Happy ang mga bata inig-adto nila sa eskwelahan. Unya para sa mga dako, happy na sad kaayo sila kay naamay Don Pepe Dark Chocolate. Mugum-ugum sa Diamond Yema o BM Special. Mo palit kay kagumkum kaayo kuan tasty fish cracker og Paulitos macaroni crunch. Palit dayon mo. Okay, salamat kayo sa tanang mga bata. Kinalan inom tag Don Pepe Tablia ha. Sa ako nag-ingon ninyo. Nindot kay na Don Pepe na to imnon kay ma-absorb lagi ang atong utok na to. Ma-absorb sa mga klase na to. Kaya di ba ta magduka? Kung magduka ka, mao na ka hinay kindagan si mga utok. Mao na kang minom kag Don Pepe Tablia mga bata. Kay nindot kay nga to ang pag-eskwela. Naglingko na to. Paminaw gitan maestra. Sumasud sa atong utok kung unsay klase na to imnon kay ma-absorb lagi ang atong utok na to. Ma-absorb sa mga klase na to. Kaya di ba ta magduka? Kung magduka ka, mao na ka hinay kindagan si mga utok. Mao na kang minom kag Don Pepe Tablia mga bata. Kay nindot kay nga to ang pag-eskwela. Naglingko na to. Paminaw gitan maestra. Sumasud sa atong utok kung unsay klase o usap-usap lang mo ng Paulitos macaroni crunch o tasty fish cracker. Bao na inindot kay natong usap-usapon samtang maglakaw-lakaw ta. Unya sa tanan po mga tao ni Kuya ni Pipito, Dodong GR Pipito, o sa Bromit Face ni Inday Shin Pipito nga kung gusto mo unsay gustong ipay trabaho sa inyo hang panimay, limpyo, unsa ba na uguban pa. Na ang Bromit Face, tawagan lang na ninyo. Tawaga lang na sa Facebook, i-type niyo Bromit Face. Makita niyo ang number niya. Tawaga kung sa'y gusto ninyong ipatrabaho sa inyong panimay, tungkol sa kabisi na ninyo sa inyong negosyo. Unya sa tanan pong mga tao ni former Kapitan Jun Ramos, kinabuhat siya Miguel Puliar Fertilizer. Good morning natong tanan niya. Sa tanan mga tao ni Vice Mayor Choi Asnar, Sir Rica, Sir Ryan Kangki, Ma'am Casmer Arao, og si Lister Daan, Kuya Lister Daan, og Kuya Francis Esparza. Good morning na itong tanan niya. Salamat kayo sa inyong mga tao nga gipagamit ninyo sa ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Sa tanan po mga tao diha ni Paribini Madax na Bien Aqua. Salamat kayo nga ang inyong gigamit nga kape, ang kapeng matapang ni Pare Joel Binsi, ang gipainom na iyahang mga tao din ha sa Bien Aqua. Ang ato ang kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix kay mao man nindot kay natong imnon kay di man ka magduka sa trabaho na. Okay, Ate Pres? Okay, og ako sa pasalamatan. Ang tanan nga nagtumar, nag-maintain karon og Sed Panyawan Herbal Capsule, Sed Panyawan Herbal Capsule with garlic, Sed Panyawan Herbal Capsule with mangosteen para sa mga high blood, cholesterol, katutaas og sugar, ingon man ka ng mga bukol-bukol nato sa itong lawas, ato nang imnan og Sed Panyawan Herbal Capsule kada adlaw. Katuluso sa kada inom. Sa buntag na ka makaon sa ibang pamahaw, inumdaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Inipaniuto ni mo maghapon sa gyapon ka kapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule imong imnon una ka makaon sa imong paniuto. Mausap sa imo unyang magpanihapon, inom na pudaan og sa kakapsula sa Sed Panyawan Herbal Capsule. Ug alay ito na problema anay kidney ug UTI, ayaw na magkabalaka. Tungod kay doon na makatambal ana. Kini mao ang Kugon Herbal Capsule. Kung grabe ang imong kidney ug UTI, inom lang sa Kugon Herbal Capsule kada 4 ka oras. O kung okay na, usa na lang kakapsula sa Kugon Herbal Capsule imnon kada adlaw, silbi na lang maintenance nimo. Ayaw kalimot alang sa kidney ug UTI, Kugon Herbal Capsule. Basta Kugon, lawas bas Kugon. O sa tanan po na ito mga kaisunan nga migamit sa ito ang Sedlen naman ito. Thank you, yung kain nyo tanan. Kamu, nasayod ko nun sa kepektibo og nahimong number 1. Ang ato ang Sedlen naman ito nga tinuod mo ang tagsa ito padugot, pamaol, panakit sa kalawasan, varicose veins, katol-katol, kuto sa kabataan nga, mutikangkang ko na ito hisuan sa ato ang Sedlen naman ito. Unya, dysmenorias, kababaynaan,
Kadapi-dapi nga magsakit. Atong mga bagtak nga magsakit. Ilikay pagita sa dinggi kun mga plasta sa tuang Stedler Metuel nga narama palit sa butika. Pero kung nayumos butika, i-type lang na ninyo diha sa Facebook o tanawa ninyo diha, type sa Said Marketing Incorporated na ano na diha, makita naman ninyo ang mga genuine nga mga produkto sa Said Marketing. Pwede rin na ninyo inyong orderon sa Shopee. Kung layumos butika, pag Shopee na lang mo, kay ihatod pas inyong panimay. Bam? May bunta kanimo, Reverend Father Clyde sa letrero, chaplain diha sa Perpetual Sucor nga, maghuwat to sa itong tulumanon, Reverend Father Red Rosales Colonia Tuburan, Reverend Father Red Sinining diha sa Asturias, ang umunusab ni Monsignor Alfredo Romanelios Jr., parokya, kura na to diha sa parokya sa Uslob, o kauban si Father Glad. Ato sang i-greet po si Father Josue kador na ba? Yes. Kumusta ka diha, Father Josue, Father Dondon Barok, Father Tami Ugpo, good morning mo diha, Father Argi, Panyang, og ni Father Rene, og ni Father Atoy. Good morning na to diha. Nabalik siya sa Pitugolan. Si Oh, Father nabalik Jesus. taon si Father Josue dito. Og Father Randy Figuracion, og Father Andy Satura, og Father June Parajang. Good morning na to May diha. itong nabalik to Father Jesus Pitugo kay kadagko naman itong iyahang kwanto si kwa ay kanang singkang aw sa to. Karon ba, dako na cucumber. kayang garden ba? Dako Oo. na yung kayo. Lahi naman siya. Dito sa kung kakita sa Pitugo to gidata na ni Father Jesus ato pito mga buwak sa cactus kanon lagi nila kay Oh, lagi? tambal ko ng cancer. Maog yun, maog yun. Good morning, Reverend Father sorry, Holy Face, diya sa Uslob di ay, Sister Leonarda Estenor, Brother Florencio Estenor, Carmen Ignacio, Sister Macaria Casoberde, o Sister Carmen Romero. Ayaw ko makalimutan sa dili pumamanto sa inyong mga services ato ang pagpangaligo gamit ang Celebrity Kotik Beauty Soap. Salamat kayo, Pamela Woodsville Pharmacy. Salamat kayo sa imong pag-display diya sa atong mga products sa Sid Marketing, no? Ang mga haplas, kapsuban pa. Ang Celebrity Kotik Beauty Soap sa atong pagpangutana, di alam mo sa mga butika para original nga ito mapalit, ha? With glutathione ng papaya extra kung ang natural moisturizer para dili mag-dry ang atong skin. Pagpabilin kitang kutis artista, kutis porcelana, younger looking. Sa Celebrity Kotik Beauty Soap para sa inyo mga blackheads, whiteheads, up, itom uban pang pugis-pugis sa panit. Binog na sunog ko imong panit na pit sa may naong tungkol sa imong ipang-apply nga wa mo bagay o wa mo haom kalang kanimo. Sa Celebrity Kotik Beauty Soap, niya tanawag yun Sid Marketing ang level. Thank you. Okay, nya pasalamatan sa ako ang Bangisinaw dishwashing liquid ni Kuya Ricky Bangis Garing. Nga iyang mga tao sa laboratory niya, iyang gipainom sa kaping matapang nga kaya kang ipaglaban ang Sed Panyawan Coffee Mix. Unya, mga kaigsuunan, kining toxin, maugin ni mo daot na to, mupatay na to. Grabe kining toxin mo daot sa blood cells. Atong blood cells, importante mo kay ni kay mauni tigatod sa oxygen nutrients sa ato ang kalawasan. Unya, ang daoto na ning toxin, ang kabero putos man sa atong blood cells. Ini kadaot ining atong kabero putos sa atong blood cells, mustiki or bulapot ang atong dugo, mao nang daghan kay mga major nga mga sakit mutakboy na to, cancer, diabetes, hypertension, arthritis, heart disease, uban pa natong balatayan. Mao nang kinahanglan yung kami inom og G-Detox. Usarag yung kakapsula, usa ka oras sa di pa kamukaon, murarag maintenance mo. Pero duna na kay balatian, katulog yung kainom buntag unto hapon, usa ka oras sa di pa kamukaon niya, imnan yun na itong 8 ngadto sa 12 ka batong tubig matag adlaw. G-Detox Plus Herbal Capsule ang pinakakusog, ang number 1 nga mo flash out sa toxin sa tuang kalawasan. Ate Pres, Okay, ang sender na ito karong wagulyat. si Inday Leni Ate Pres. Kisingan? Leni. Lenny. Oh, si Inday Leni Ate Pres. Kuan ka ng yang bana portitihi kataon ay grabe sa na ibana. Di sa Mayo. naman palitin noon. Oh, ang palitong brief 2.15. Yan, Ha? Okay. yan, nanay daghang lamigas. Narabay dagang lumigas kuno Kayo taon. kay 2.15? 2.15 grabe ha. Di naman na manggunit. Tinuod mo kanin na 2.15. Bam, tinuod ni na 2.15 nga brief. Bam, Natin okay, aliw, Bram. inamgate.
Nagay tagsingko na lan. Magibigay. Ha? Oo, naman Si- tagsingko. Tagsingko, bre? Oo. Awa mo nag-brief ba? Wala yung garter ba? Nag-iat na kayo. Ina sa danay sulod. Dili ang ako kayo, nabuhi medyo gusto kayo kayan ka ng, Naidagan sa pimart brief, barato kayo. Kung ano, tas okay na. Dili maayo uy nga ano sa ukay-ukay brief. Basig sinulob niya na ba? ako mamalit man ko kanang ang ta stocking sa ukay-ukay, pero kanang underwear, kanang wala jud ko kay di ka kasiguro ba Dili kanang maayo. kasagaran sa mga underwear nga baligya kanang luag na mga garter. Hinatag na gikas gawas ko, nanay mansa. Dili luag ba ng garter, dili pa man mura ng unat naman no niya gawas og stocking ako ipalit kay sapaw raman. Hinuon kung mamalit ka din ha ang uban dili gyud mo uyon kay kanang di ta kay bawa ba Bisan ba no, dili sa ingon nga kuan nagdaot ta sa mga kayo-okay no. Dili sa wata magdaot na nila pero dili maayo nga kanang personal use nimo kanang mga brief panginana di ka maayo palit ka dida. Kanang sapatos di ka maayo palit ana kay wa ka kay bao nga ang nasulob ana dito sila kanang gi pagkagid ba silang tiil ba. Di pa na mo malipyuhan dito sa laom. O dili, oy. O ang kagaw na pundo na dito ini sulob nimo dagtag mga pila ka adlaw. Naman na mo na imong ka Tiil. tiil mo daghat kay athletes po kung sa pa na diha. Kaman ko gikagid kuya. Kay ukay ra may mapo. Tuo ko di mo dyan. Buot lang ni mo. Kaman ko gikagid ya. Bantay lang yun mo, ha? Listen kayo. Katoy lang, unsa tong sakit sa hinapon, Osaka? Ano to? Unitsuka. Konditsuka? Unsagan? Konditsuka. Unsagan mo? Unsa tong sakita sa hinapon nga digikan sa kuan, sa ukay-ukay? Okinawa, unsa to? Basta. Nawa, milk tea naman. Unsagan? Okay ba, oy? Yakuza? Unsa to? Oh. Basta mga nato, sakit nga kuan, sa gikan sa ukay-ukay. Diretso ta. Diretso Tungod kay tihi kayo siya. O, lima ka. Oo. Mag-reunion sila, Bam, ha? Mag-reunion sila, magkita-kita sila ng iso niya. Angkon na ikuno pagkaon. Unsa yang giangkon ka nang mangumpra rin siya buwan sila mambiki. Kailan lang mambiki? Brato rin magkayong buwan din na. Parehas buwak ni Ma'am Jasmine Navarro. Mabini Navarro. Barato kay buwak ito sa Just Nab. Ha? Na dito sa ilang Ma'am Jasmine sa Bourbon. Di na sa ilang mambiki po. Barato kayong buwan din na niya mambiki. Mangumpra siya na po kilo. May dadoon niya dito sa ilahang reunion. Manag kung sa bunta-bunta kinaon na. Isugba ko nun niya dito. O pwede pa kanang unsa na, Bam? Giveaways? Di ba lain nga kanang, di ba lain kanang mutambo tayo ng mga special occasion yung naibuwa ni Apple? Di ba lain? Abot lang ka. Wata kay bawa na, Bam? Kay Kaya mga una ng buwan doon kay mapalay ba? Di ay palain man na. Naya ko Kanang igagaw si... mahog sa appetizer. Palain ba? Ah. Palain o. Naya ko igagaw, Bam. Si Ricky, Bam. Kanang si Ricky, Impases. Kuan gina siya. Ako kani... ang iyang siya rin bukas ng reunion nila sa ilahang klase sa una, sa ilahang ano na ba? Sa eskwelahan ba? Reunion sa ilahang. Siya rin bukas si Agaw Ricky nako nga. Tuwa na siya sa gawas. Tagiya ng mga tagiya na siya ng mga sumayan di askuan tisa. Iyahan na kanang sumayan din na mga tisa kanang mga sumay. Siya mo murag Si Budis tanan. dili siya distributor ana diha. Mao na nga. Ang halin na sumay. Time sa pananglitan na reunion niya, ma'am, magkasatugan sa itong sender diha daw. Hindi lini. Ma'am Lini, kanang pwede man tingaling matuto sa reunion niya. Ato lang yung klaruhon prangkanda ang sulti organizer nga wa may ikatampo. Pwede man siguro. Sinsya, wag yun taon may. Ang imo lang presensya mo importante. Pero di sila mo tuo, bang kaya yung ba na daghan be, ako na be trabaho, akong sweldo. Kanin na lang diretso. Okay. Ma'am, ingna imong bana ay, kung ari diri sa Matthew 6, verse 19, ayaw ka mo pagtigom ug mabahandi alang sa inyong kagalingon din ni sa yuta, kay tayan lamang kini ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon ka mong mga bahandi alang sa inyong kagalingon dito sa langit. Kani, ako nung buto sa bot kay, ingna imong bana anak kay gusto siya magtinihik. Kini nga mga ingon na kini akong gibasa. Muni gingon sa kumay kumpare nga, no
cash involved. Oh. No money involved. Ano mo gibasa ba? Oh, mga kung gibasa kay pag ebanghelyo ani ngon ang pare sa iyang pambit nga magtigom tag mga bahande labi na ako kay mga retiree na kita na mingon nga uy na classes business pag invest no may ni so unsa man imong gusto tubo katunga kuan ba unsa maghuwat na lang kag limpyo daw na kalimpos ginansya pero kan nagingon na mo nagingon og kanang lifetime pero kung kag lifetime eternal kadto ko nung bahandi nga walay money involved madapan mo sa langit Kwartang walay interes. oh sige sa tinihik unya madari ng brief nga nangaluag Dali ay. Da nangato lang kay tunon. Oh. Isa ni. Oh, pero, gano'n, panggulit sa kibasa ka. Nagbuhan-buhan siya, may pakunong nabigas ka pa, itlog-itlog. O, kung sa tuguler, osbag-litokan mo na niya, may pak. Sa, may pa. Giga ni hulmigasa. May pa hulmigas kay Paitlog-itlog. akong sudan buwad. Sila. Ang hulmigas, Itlog-itlog. itlog. Labuan ako siya. Nga usay mong Ang giiswa. langgamang ako. Salamat mo ka nakating tuluban noon. Kung ako ang puzzle, tihan.